palit. Lahat ng sakit ay kusang wawagi. Biglang katulog ay bababa mula sa langit, kasama ang mga anghel na nagsisawi. Tunog ng propeta ay may lathala sa lahat ng mga bansa, at makikita ng mga mata nagniningning na dakila. Handa ka na ba sa pagdating ng may hawak? Handa ka na ba? Magkano mo man yan? Handa ka na ba? Mayong gabi, mayong pagiguban og welcome na usab sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ito. Dalaygon ang Dios nga padayon naghatag kalampo sa kadaugan, kadiin ang Dios nga maoy luwas sa matag usa nato ka kinabuhi, padayon nang nagatiman ka natin. Mayong gabi, mayong pagpaminaw, ilabi na sa ato mga kaigsuonan nga nagsunod sa ato nga programa. Iha sa ato ang mga ATM station nga nag-hook up nini maong programa. Mayong pagpaminaw mga kaigsuonan ug ato ning sugdan diha sa pasalamat ato ning ablihan diha sa mga pagdaig ngadto sa atong buhi nga Dios. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong uganam. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuas siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan. Akong gihangyo matag usa adto ta sa pasalamat ngadto sa tumboy nga Dios. Dili na to kalimtan ang pagdaig sa iyang pagkamaayo, sa iyang pag-uban, sa iyang pagproteksyon sa matag usa. Magampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahom. Salamat o Dios sa kadaugan, sa kalampusan, sa mga panalangin, sa walay hunong nimong pag-atiman kanamo, sa imong pagproteksyon. Salamat o Dios sa tanan nga imong gipasinati kanamo nining adlaw. Butang o Dios nga naghatag kanamo kalipay kalinaw sa among pag-alagad kanimo. Niya usab kami o Dios aron sa halad sa among kinabuhi, paghatag og mga pagdaig, pagpasidungog sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Ikaw nga Dios nga wala gayod mubulag kanamo. Dios nga dili gayud mo pakyas sa imong mga pulong. Dios nga matinud-anon. Dios nga maluluy-on og mahigugmaon. O kanunay nga andam sa pagpamati, sa paghatag sa tanan nga mga katawhan nga misalig ug miduol kanimo. Salamat o Dios nga niining mga taknaa amo na usab nga masinatian ang imong pagkamaayo, din amo na usab nga maangkog madawat ang imong panalangin.
Dalaygon ka nga Dios nga magapanalangin sa matag usa sa mga pulong nga among gikinahanglan nga among ma-apply ning naong sa kalibutan. Bless kino matag usa sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Mayong gabi, mayong pagpaminaw sa tanang nakasudnas ato ang programa. Okay, mayong gabi, mayong pagpaminaw ni siya si Kundi. Mayong gabi, Pastor, salamat makadungog na sad mi sa pulong sa Ginoo og sa imong mga pagampo. Mayong pakiguban ni Gigi Mays, maayong gabi, Pastor, og ni Ranisa Suwa. Hay, maayong gabi sa tanan og kanimo, Pastor. Greet nako akong mga anak nga nagsunod sa programa sa Dios. God bless. Wow. Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw ug maayong gabi ni Sister Prima Tulabing Silvano. Gabi, Pastor, gabantay jud ko nga imong live. Salamat sa Ginoo kay live ka. Pastor, gimingaw ko makabati sa pulong sa Ginoo. Mutan-aw na lang ko replay. Salamat sa Ginoo nga gihatag niya ako nga kusog okay ang lawas tanan kong pamilya. Request ko kanta Lahutay Lang. Mayong pagiguban, mayong pagpaminaw ni Rinel Dinawanaw. Mayong gabi, Pastor, request ko kanta nga Ikaw ang Kailangan. Ang pulong mo nagaingon, ikaw ang Diyos nga gamhanan. Tanang butang mahimo mo, kung kami musalig kanimo. Ang buka nakakita, ang bungol nakadungo, ang bakol nakalakaw, bisan ang patay ibanhaw mo. Pagkagamhanan mo, O Diyos, pagkagamhanan mo, O Diyos, wala ko'y balatian nga wala mo ayuha. Wala ko'y balatian nga wala ayuha sa Dios. Pagkagamhanan sa Dios nga tong gialagaran. Ayaw mo, O Diyos, wala ako'y problema. Mga mensahe, mga kaigsuonan nga ato gyung nasinatian sa kadagahang mga panahon. Ang Dios kanunay nag-uban sa matag usa. Ayaw mo. Mayong pagiguban, mga kaigsuonan ni Jocelyn Alvarez. Maayong gabi, Pastor. Salamat sa Ginoo nga kanunay siya nagauban sa matag usa nga mga anak sa Ginoo. God bless, Pastor. Si Gigi Mays, minawal nagsakay bus, pwede request manlalaban. Okay, ako ni nga pangitaon dire ha. Kini inyong mga request. Pagkagamhanan mo, O Diyos, pagkagamhanan mo, O Diyos, wala ko'y balatian nga wala mo ayuha. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, wala ako'y problema nga wala mo sulbara. Pagkamaayo mo, pagkamaayo mo, Akong tagaag pagtagad, mga kaigsuonan, ang unang gi-request dere, Ikaw ang Kailangan. Akong tagaag pagtagad, mga kaigsuonan, na Ikaw ang Kailangan. Minsan ang buhay ay di makayanan, puno ng hirap at kalungkutan. Mga pangarap ay nagiging kabiguan,
walang malapitan at walang mapuntahan. Di ko na kayang lumabang nag-iisa at damdamin. Mayong pakiguban ug mayong gabi ni Leo Balsag. God bless sa evening pastor. Salamat sa Ginoo sa oras nga ihang gihatag karon. Matud pa ni Sister Teresita Castor. Mayong gabi pastor. Ug sa tanang naminaw nga nagsunod sa live FB, ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan. Wow, salamat sa Ginoo. Si Ranisa Suwa, request ko pastor awit makalangit ning dapit. Ako ang andamon ang ubang mga request diri sa ato nga pag nag-uban ha. Diri sa ato nga programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Pag-ibig mo, Diyos, ang nagbibigay ng sigla sa puso kong nagdurusa. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Rodrigo Bantelian. Matod pa, hello Pastor Gideon, kumusta ka? O ang tibok pamilya, salamat kaayo kay naka-live na pud ka karon. I-greet lang nako akong asawa nga si Delia Bantelian na mati usab siya karon. Salamat kaayo Pastor Gideon and God bless. Dalaygon ang Dios nga padayon magpanalangin sa inyong pamilya gikan ni Rodrigo Bantelian. Maayo nga pagiguban ni Mercy Yuba Quirion. Maayong gabi Pastor, salamat nag-live na pud ka. Andam na pud mi maminaw sa pulong sa Ginoo. Watching from Maasin. Mayong pakiguban ni Anim Serenio. Good evening Pastor. Salamat sa mensahe kagahapon about sa giving. Daghan jud na bless sa imong mensahe Pastor. Knowledgeable. You Pastor, God bless. Si Gaboy Davao Oriental. Sinang ubanis, mayong gabi Pastor, watching from Saudi Arabia. Matod pa, salamat kaayo Lord. Guide always bisan daghang trials life. Wala ko nimo sagda Watching from the Gaboy Government, Hinerosa, Davao Oriental, gikan ni Aneb Serenio. Mayong gabi may pakiguban ni Welda Crospero o si Maraginot Parinasan Alan. Maayong gabi Pastor sa yung from Sagbayan Bohol. Request ko kanta kay puti-puti mo Panginoon. Si Generals Carbita Atop Tirante. Mayong gabi Pastor, salamat sa Dios nga nakatanaw, nakapaminaw na pud mi sa imong live karon. Request me og song Pastor, maayo ka from Kamanlangan, Davao de Ora. Maayong gabi sa tanan natong mga kaigsuonan nga nagsunod sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Awit makalangit manlalaban diri lamang sa ato ang panag-uban. Ang mudangup sa labing halangdo, nagpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhana. Ang Diyos maoy iyang manlalaban. Ikan suway sa ring katalagma o sa makamatay na balatian. Ilikay gayud kikaniin. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Gingging Simpron. Maayong gabi, kumusta Pastor sa tanang nagsunod ni ining programa og sa tanan akong mga classmates. See you tomorrow. Ang Ginoo magauban ka nato sa kanunay. Request kog awit makalangit Pastor, lahutay dito sa cross. Salamat Pastor. Salamat kay Sister Gingging sa pagsunod o pakiguban sa atong programa. Ugma,
sayo ang amo ang paglakaw, wala tay live ugma sa buntag tungod kay graduation sa elementary o sa high school. Unya doon ako'y duha ka anak, napas elementary nya kinahanglan nga mo ato mi dito kay gitagaan pod sa Ginoo kahigayonan nga makapaso mi kuyog sa ako ang anak, kaya nga ako ang anak nga grade 1 na honor pod siya. Unya ang ako pong amo apong anak nga kinamagulangan gihatagan pod sa Ginoo kahigayonan nga makapaso sad mi. Amo na nga ugma sa buntag wala tay live. Salamat sa Ginoo nga nagpanalangin o nag-uban kanunay. Si Maricel Henriksen, maayong gabi sis, maayong hapon diha sa Sweden. Matut pa sa atong igsoon Sister Maricel Henriksen, maayong gabi pastor. Musta naman please ko play sa song Dalang Panan Ka. Hello sa akong mga Bibi Asaf o Bibi David, congrats kanila with honors. Salamat kaayo nga silang duha mga kaigsonan. Kana bitaw nga malipay gyud tang kitang mga ginikanan nga ang ato ang mga anak naabitaw sila ay makuha nga bunga sa ilahang mga pagpaningkamot, bunga sa mga sakripisyo ug maghisgotag sakripisyo diha sa pag-eskwela sa mga kabataan. Daghan ang nagsakripisyo. Una, sila nga nag-eskwela ug ang mga ginikanan o ang maestra. Ang mga maestra wala na sila kana bitawng kinabuhi sa mga maestra. Ang tinuod sa kinabuhi sa maestra mga kaigsonan, wala na sila mag after sa sweldo. Ang ilahang gitinguha nga ang ilahang mga nabatunan nga naangkong kalampusan ilang ma-share nga tos mga kabataan. Mauna nga kung imong tan-awon ang mga kinabuhi sa mga maestro, sakripisyo gyud sila para ilang i-share ang mga nabatunan nila sa ilahang pagtuon o pagsakripisyo sa pag-eskwela. Maingon man ang mga mamagpapa, mahinungdan kung maghisgota mga kaigsuonan o kalampusan. Ang kalampusan mga kaigsuonan nagpakita na sa bunga sa mga sakripisyo sa estudyante, sa nagpa-eskwela o sa nagtudlo. Dalaygon ang Dios o aktong pasalamatan kanunay ang Dios sa mga mo-graduate, ilabi na sa mo-graduate og elementary, mo-graduate og secondary, labi na sa high school. Salamat ta sa atong buhi nga Dios. Also sa college, salamat ta sa atong buhi nga Dios. Si Shirley Mabasa, maayong hapon pastor, salamat kaayo kay nakaabot pa ko sa imong live from Davao. Gikan ni Maragino Parinasan Island, maayong gabi pastor. Onsay meaning sa damgo akong asawa nga ang buhok niya giputlan daw taas siya o gabuhok niya mubo na kaayo kay giputlan niya ang naguol siya sa damgo niya mubo na ang usa sa gihisgutan kung maghisguta sa buhok, ang buhok usa sa naghatag og kaanyag sa kinabuhi sa babae ug ang buhok usa na ka bahin sa kinabuhi sa babae nga naghatag og makaingon tang pagkabalaan o kana bitaw pagkaanyag sa iha nga pagkababae. Okay, ako sa ni ipasod ha kaning kay buti-buti mo Panginoon. Usa sa mga mensahe maghisgot nga nigbuhok nga giputlan, usa sa angay nimo nga susihon ang iyahang kana bitawng iyang relasyon sa Dios. Susiha ang iyahang relasyon sa Dios kay dunay mga buhok nga taas siya pero dili maayong tan-awon kung taas. Kinahanglan siyang kurtihan, kinahanglan nga kana bitaw nga tagaan og lain na pong style. Kay doon na may buhok mga kaigsuonan nga
kung taas dili nindot tan-aon, kinahanglan siya og atimanon sa pagkorte. Dili tanan nga buhok mga kaigsuonan nindot tan-aon kung taas. Kabantay mo dunay mga style sa buhok nga kinahanglan gyud siya kortihan. O niya naapoy korte sa buhok mga kaigsuonan nga dili sad pwede nga isundog sa uban. Kay kung imong isundog sa uban, dili siya maayong tan-aon. Naa gyud say kaugalingong korte kaumbaga. Usa sa mga mensahe nga magpakita sa buhok usa sa mga kanabitang kaaniyag sa usa ka babae naghisgot na sa iyang relasyon sa Dios. Ang ako i-advise mao ni sa matag karon niya ipa-examine ang iyahang relasyon sa Dios. Ang iyahang pakigsaad sa dihang nagsugod siya sa iyahang paglakaw sa mensahe sa Dios. Kaya ang matago sa katao mga kaigsunan nga mosulod diha sa pagpangalagad sa Dios, dili nato kalimtan do natay pakigsaad. Katong atong pakigsaad kinahanglan ato tong ma-maintain gikan adto hangtod karon ug hangtod sa umalabot pang mga adlaw. Para ato ning ma-maintain mga kaigsunan ang maayong relasyon nato sa Dios, kinahanglan kanunay natong kinahanglan natong ma-evaluate kanunay ang atong kaugalingon, ang atong sinultihan, ang ato ang mga binuhatan sa atong isigkatao, labi na sa buluhaton diha sa Ginoo. Kung doon na may mga dili maayo mga kaigsuonan, giklaro diha nga gikuha na sa Dios. But ipasabot gitagaan ka sa Ginoo o kana bitang kaluya sa pagbuhat sa mga buhat nga dili maayo. Usa na ka mensahe nga nagpakita nga ang Dios nagatiman sa imong asawa ug dili na angay kagul-an. Magpapagod, mabuti ang Diyos nasa atin at mamahal. Mayong gabi may pakiguban ni Ate Lynn Tiwari. Mayong gabi pastor to all watching pa shout out di ay ko sa ako ang family diha sa Malapatan Tiwari King Kong family watching from Manila, Las Piñas. Salamat and God bless. Okay, awit pagkalangit ning dapit. Okay. Akong ika-advise sa imuha pag yung asawa kato nga nangutana mahitungod sa damgo nga giputlan ang buhok siyang asawa. Ang akong ika-dasig mao ni susiha ang iyang gugma sa Dios. Kay kung naa siya ay tinuod nga gugma sa Dios, dili siya angay mabalaka bisan unsa pa nga klase nga damgo. Hinumdumi niya dili lang para sa imong asawa, kundi dili para nimo, kundi dili para natong tanan nga mga sumusunod og followers ni ining maong programa. Ang pulong mo kinabuhi ko. Sultihan ko kamo. Kung tinud-anay ang atong gugma sa Dios, dili ta angay mabalaka bisan sa unsang klase nga damgo nga moabot sa atoa. Ngano man, hinumdumi ha, ang tao nga dunay tinuod nga gugma sa Dios, giklaro ang saad sa Dios. Unsay saad sa Dios sa mga tao nga nahigugma sa Dios? Sa sulat ni David, Salmo 91 versikulo 14, diha gipakita nga ang Dios nga giilagaran nato kanunay ready, andam nga muluwas sa tao nga nahigugma kaniya. Si Apostol Paul nagsulat sa mga mensahe sa Dios aron pagdasig paglig-on kanato sa panahon nga adunay mga mensahe nga makapakulba, nga makapaguol, dili ta angay madala. Nganuman sa panahon nga atong nautingkay atong kaugalingon nga tinud-anay dietang nahigugma sa Dios, dili ta angay maguol, dili ka angay mahadlok. Nganuman ingon si Paul diha sa Roma kapitulo 8:28, ang Dios kanunay nagbuhat, kanunay. Ingon siya diha, nasayod kita nga ang Dios kanunay nagbuhat og mga maayong butang alang sa mga tao nga nahigugma kaniya. Usas mga ilhanan nga nahigugma ta sa Dios, nagkinabuhi ta og nagtuman sa mga sugo sa Dios. Mahinungdan ang krusada ni Jesus sa iyang pagsugo sa mga tinun-an aron pagsangyaw sa maayong balita. Gisulti gyud ni Jesus, tudloi sila sa tanan nga akong isugo kaninyo, ikaw ug ako, mga kaigsuonan ko sa Ginoo.
dapat magpatudlo ta, magkat-on ta sa pagsunod sa sugo ni Kristo. Kay kung nagsunod ta sa hingpit ha, dili kulang-kulang, dili unya-unya. Kung maingon tang hingpit, dili na kana bitang unya-unyaon, nagpakita na nga wala gyoy kulang. Kung hingpit ang atong pagsunod diha sa mga sugo ni Jesus, igsuon ko sa Ginoo, hingpit usab ang kadaugag kaluwasan, proteksyon gikan sa Dios nga atong gilagaran. Mga igsuon, dili na to kalimtan, matag karon ugod niya, dunay mga katalagman, dunay mga pagsulay nga dili na to mabantayan, og dili ta makapangandam ni ini. Pero hinumdumi, kung ikaw og ako siguradong dunay gugma sa Dios, sa pagkinabuhi sa pulong sa Dios, dili gyud ka angay maguol, dili ka angay mabalaka, kay ang Dios buhi ug dili gid siya mopakyas sa mga saad, nga ang Dios nga atong ilagaran andam kanunay muluwas sa tanan. Unsa man nga milagro ang imong ipangayong sa Ginoo, patubuhay mo ko nga milagro posible. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Ate Lynn. Ako nini nabasa, no? Si Sister Marivic Taksan, mayong gabi. Si Girly Salvia Pigalan. Good evening, Pastor. Og sa tanang nagsunod sa imong programa, pwede mo request kanta, Pastor Makalangit, Pastor Gugmang Maunongon og Lahotay lang. Salamat, Pastor. God bless. Salamat sa Ginoo sa inyong pakiguban. Salamat sa ato ang buhi nga Dios nga nagdasig kanimo sa pag-share sa ato ang FB Live. Kay ang imong pag-share dako na kain ng kaabang. Dako na kain ng puntos kumbaga sa mata sa Dios. Kay kung imong i-share ang atong programa, mga mensahe ni ini, nagpakita nga dako kay kag natabang, dako kay kag na kana bitang kaabag sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Mayong pagiguban ni Brother Renelli Dolingoy. Good evening, Pastor Gideon. Og sa tanang viewers, request ko, Pastor Gugmang Maunongon. Si Alde Iconar, si Salido Ginny Flor, og si Elena Villarin. Matod pa. Mayong gabi, Pastor, makadungog na pud ko sa pulong sa Dios. Matod pa ni Salido, good evening, Pastor Salido and Milan family. Si Rina Tada, good evening. Sister Maricel Henriksen, di ako sa work karon, Pastor, minaw ko kadiot. Kay ampingan ka sa Ginoo, Sister Maricel, og ang Dios magauban kanimo. Si Ate Lynn Tiwari, congrats sa mga graduates this year, no? Sa akong mga igsuon nga nag-graduate og sa akong anak, padayon lang. God bless you. Og si Inang Ubaris, correct jud ka, Pastor, walay kabutangan sa kalipay, bisan ako anak honor pod, bisan layo ko nila naningkamot jud sila. Salamat, Lord, sa kaalam sa ako duha ka anak. Wow, no? Salamat kaayo, ang Dios panalangin. Si D. Bramos Mampuan, good evening, Pastor. Request ko ga inspirasyon ka. Salamat, watching from Takurong City Sultan, Kudarat, no? Inspirasyon. Ako ang taga-agpag taga. Awit makalangit, akong ipasod ang request ni Sister Maricel, dalang panan ka. Gikan ni Sister Teresa Taganas, maayong gabi, Pastor. Pastor, unsa gani oras imo program? Ang ako yung program magsugod yun untag alas 7. Alas 7 ito, alas 8. Niya matag gabi o matag buntag alas 9. O kung naakoy lakaw, preya ganina na ami lakaw, wala ko ka sud sa to ang live. Ugma sa buntag di na sad ko kasud sa atong live kay
naami at tuon sa kanang graduation sa among anak. Mayo nga pakiguban ni Raquel Lopez. Good evening, Pastor. Pwede request song Kaksa Ko Ginoo. Okay, Sister Will Aninyon, maayong gabi na ako'y maestra sa una sa college, si Ma'am Aninyon. Grabe ka bright sa math. Grabe gyud ka bright nya. Lisod, perting yung lisora. Matod pas uban portig yung lisora. Sa among exam ato nga di ko kalimot sud sa 39 ka estudyante akong classmate, uno may nakapasar sa math. Grabe yung lisora. Una nga unsa ka karon kung lisod sa una matud pa sa mga nadunggan nako, mas lisod karon perte nagyong lisora karon. Lisod pa ang pag-eskwela, lisod pa ang pagpa-eskwela, lisod pa ang pagtuon. Pero kanang tanan malagpasan tungod kay dunay Dios nga atong ilagaran. Nga nagsa at kanunay taniyang tabangan. Si Rizhiel Olipindo. Hello Pastor, maayong gabi Pastor. Patabang ko ampo usa sa amo ang prospect sa Kalinan Church of Christ nga nag-Bible studyhan na og nakasabot na sa pulong sa Dios sa Ginoo og nag-decide na siya nga magpabautismo na daw karong Domingo. Hinaot unta nga wa nay kababag pa. Tabangi ko ampo Pastor, taga Kalinan, Davao City. Wow, salamat kaayo no. Magmalampuson giyon tungod kay ang Dios nalipay. Si Alvin Torion of Villanosa, maayong gabi Pastor Gideon Candelario. God bless Pastor. Gikan ni Gingging Simpron. Wow, congrats Pastor sa imuhang duha ka anak, si David og si Afsap. More blessings sa inyong mga kinabuhi. Good luck and God bless you more. Salamat Sister Gingging. Gikan ni Raquel Lopez, Pastor nga no magsigi kog damgo sa akong amo nga babae sa una. Ang akong damgo nga nibalik daw kog trabaho niya. Siguro dunay mga panahon nga kanunay kanilang hisgutan ang imuhang kinaiya, ang imo pagkabuutan, ang imo pagkakugihan nga dili na nila makit-an sa uban. Dunay mga inana nga kahimtang kung sige kang damguhon, kanunay kanilang gihisgutan. Kanunay silang naghandom nimo. Ay kung mahimo, pwede nimo silang pangumustahon o tawagan. O kaha nang inahanglan sila sa imuhang serbisyo. Kaya ang imong serbisyo, dunay kana bitawng magdamgo ka sa usa ka tawo, nagpakita na nga ang imuhang serbisyo dili na makit-an sa laing tao. Si Pastor Safri Candelario, maayong gabi Pastor Gideon, honor na ka sa Shiny FM 95.3, Balok Barangay Santo Niño, Tanhay City. God bless everyone og sa tanang mga nagsunod sa imong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Maayong gabi og sa tanang mga tibok pamilya. Salamat kayo Pastor Sap. Dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi og ang Dios magadihog kanimo sa pakigsulti sa mga tao, ilabi na sa mga graduates og mga adlaw. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Si Gina Kamahalan, mayong gabi Pastor Gideon. Salamat sa Ginoo kay naka-live na pod ka. Hulat-hulat yun ko sa imuhang hulat-hulat yun ko. Salamat sa imong kinabuhi nga malipayon kanunay mag-share sa mga pulong sa Ginoo. Pastor, plea for my complete healing. Di ko gusto nga dili ko makasimba sa Domingo. God bless you always uban sa tibok pamilya. Request kog song Milagroso. Pasensya nga dunay mga mensahe nga dili nako mabasa, pero ako ra nang mariplino, ako ra nang balik-balikan. Unsay kahulugan sa unang damgo Pastor? Gidamgo ko og kilat, dayon ni ulan og kalayo.
dayon paghuna-huna sa ulan. Paghuman sa ulan ang kalayo nakita nako nga daghang mga prutas. Okay. Ang maghisgot gani sakto man nga kanay bitaw nga hulagway sa imong damgo. Kung naay kilat nagpakita na sa siniyales sa pag-ulan. Kay ang kilat og ang dalugdog di man na magbulag. Nagpakita na nga ang kainit og ang kabugnaw mga igsuon nagkaabot matud pa sa science. Kung imong tan-awon mga kaigsuonan mukos gyud na og pag-ulan. O niya matud pa dunay kalayo dayon paghuman sa ulan kalayo nakita nako nga daghang mga prutas. Okay. Sa imuhang kinabuhi kung asa ni na kanabitong nakasintro kining mensahe sa imong damgo usan ni kapanalangin lamang kinahanglan siya nga moagig mga pagsulay, kinahanglan moagi siya og mga testing aron matugad kung angayan bagyod siya nga makasinati og panalangin nga nagpakita na sa naghulagway na sa ulan. Awit makalangit mga kaigsuonan, inspirasyon. Humana ni mga kaigsuonan, akong tagaan pagtagad ang mga gi-request dere, lahutay o gugmang maunongon. Ako sang i-grant no ang ato ang mga pinalanggang listeners sa atong Shine FM 101.3. Ilabi na sa ako mga silingan diri nga makugihon og dunay pagpakabana sa buluhaton diha sa pagpangalagad sa Dios. Mayong gabi may pakiguban ni Brother Moses Cardente nga kuyog yun nako kaganina para mahikay ang papilis sa yuta nga iyahang ihalad aron dunatay tukuran og simbahan diris ato ang main sa programang ang pulong mo kinabuhi ko. Duna siya gihalad nga 239 square meter, 239 square meter. Medyo dako gyud nga area mga kaigsonan kay naapagyoy kapin napagyod sa paragyod sa buluhaton sa Ginoo. Og akong ipasalamatan ang Dios sa kalampusan sa mong lakaw kaganina, diin na sukod gyud ang yuta diin ihalad niya sa atong buhi nga Dios. Kay matud pa atong gaman og balay alampuanan ang Ginoo. Kay ngano man gikan niya og alang lamang usab ni kaniya. Maayong gabi, may pakiguban ni mo Brother Moses og maayong gabi ni Brother Pedro Arsula. Dalaygon ang Dios magapanalangin kaninyo og maayong gabi, maayong pagpaminaw sa imong mga kaubanan diha og ilabi na ni Tio Jose, ni Tia Rita, mga Dinoyo family. Maayong gabi, maayong pagpaminaw ni Gao Joel, Daikura, ni Papa Binbin, Mama Bibin, o sa tanang mga apo. Maayong gabi, may pakiguban. Siyempre, maayong gabi, makiguban. Siguro naminaw mo karon sila si Brother Ramon, Ate LB, o gikan ni Dong Jason, ni Taflin, Daisha, Chari, o ni Nikki, ni Lance Maragwa pa kauli, no? Si Binji, si Wincy, si Cindy, og si Erich. Maayong gabi, maayong pakiguban sa tanan ninyong mga kauban diha, ang Dios magpanalangin. Maayong pakiguban o good evening, maayong pagpaminaw, pagpamati ni Dodong, Brother Dodong, og ni Nong Luciano. Maayong gabi og sa tanan ato mga kaigsuonan. Ilabi na sa mga Tamayo family, mga Alianic family, ni Tio Pilimon. Maayong gabi, magpagpaminaw sa tanang nakauna sa ilang mga radio set. Maayong gabi. Ako ang na dunggan kay ganina nga daghan na gyud kaayo nga naminaw sa atong FM station 101.3 diri sa Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyog, Cebu. Tungod kay matud pa sa ako mga nadunggan nga mga mensahe, nagsulti gyud sa tinuod nga mga mensahe nga gikan sa Biblia nga ilang mabati nga magdalag kausaban sa ilang kinabuhi ug nagdalag panalangin sa ilang pagpuyo.
niining naong sa kaliputan. Salamat kaayo sa inyuhang pagpaminaw ug akong gideklarar ang Dios magpanalangin kaninyo. Awit makalangit milagroso. Mayo nga pakiguban og ang Dios magpanalangin sa tanang nag-share sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko pinaagi sa pagpaambit ini through Messenger o pag-share sa inyo ang Facebook account. Salamat ta sa atong buhi nga Dios mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Og daghan pa kaayo nga wala nako mabasa diri sa ato ang panag-uban. Ako ra gyud mabasahon ha. Ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan mahitungod ni sa mga pulong nagmalampuson. Mga pulong kini nga magpahinumdom alang sa mga nagmalampuson. Ilabi na sa mga ni-graduate karong nga tuiga gikan sa ni-graduate og elementary og high school or sa college. Dunay mga pulong ang Dios nga magpahinumdom sa matag-usa. Kumuingon ganing matag-usa, naghisgot ni sa nag-eskwela og sa nagpa-eskwela og sa nagtudlo. Ang matag tao nga naa sa eskwelahan og nag-andam aron pag-support og pagpaluyo sa mga nag-eskwela sa eskwelahan. Igsuon ko sa Ginoo, gusto sa Dios nga ang mga sakripisyo dili makawa. Ang kanabitang pagsulod sa kanang pagpaso bitaw kay ni graduate nagtikang na sa bag-ong hugna sa kinabuhi. Inig paso nila mga kaigsuonan kana bitaw nindot na kaayo ang ilahang kana bitaw hinam na kaayo ang pagtikang, hinam na kaayo ang pagpadulong sa dapit diin mupaso ang ato mga graduates mga igsoon. Dili lang ang mga ni graduates maoy kana bitaw naghinam-hinam, pati ang mga ginikanan maingon sila na lingkawas na gyud ko sa kana bitaw obligasyon sa pagpa-eskwela. Daghang kayo mga ginikanan nga malipayon tungod kay nakalingkawas na sa ilahang mga kanang ilang mga responsibility or mga responsibilidad. Mga igsuon ko sa Ginoo, daghan kay mga mensahe nga gusto sa Dios nga ato ang masabtan o gusto sa Ginoo nga ato ning matipigan o atong mahinumduman aron sa ingon ang mga sakripisyo kahago sa matag-usa dili gyud kini mukawang o mo resulta kini sa pagkamadagayaon nga maoy gusto sa atong Dios nga atong gilagaran. Dili gusto ang Dios nga ikaw magkalison. Dili gusto ang Dios nga mahimong kawang ang imong nga sakripisyo. Dili gusto sa Ginoo nga mawagtang og mawala na lamay kapuslanan ang imong mga damgo, singgit og tinguha sa imong mga sakripisyo. Gusto sa Ginoo nga matagaan ni anig mga bunga. Ug mahinungdan ikaw ug ako gusto sa Ginoo nga makakaton ta og makaamgo ta makahinumdum ta sa ingon ang atong mga damgog tinguha nganong dunay gipa-eskwela og dunay nag-eskwela og nganong mo eskwela mga kaigsuonan aron ang saad sa Dios dili na mapakyas. Mga igsuon ko sa Ginoo kini bitaw nga magmalampuson dagahan kay nang pwedeng hinumduman unsay mga kanabitang unsay mga nasinatian before nagmalampuson, unsay mga experience. Nalaygon ang Dios ng mga panalangin sa atong panag-uban, mga pulong, mga bersikulo, kapitulo nga gikan sa pulong sa Dios nga naas bala ang kasulatan mo'y ato rong tutukan og nagtuo ko nga kini makatabang sa imong pagtikang sa hugna sa kalampusan. Milagroso ka, o Diyos.
milagroso ang Dios. Kinsa kaha ang makasinati sa pagkamilagroso sa Dios? Ang tao nga makasinati sa pagkamilagroso sa Dios, katang tao nga mingtuo, mingsalig, nga naminaw, nga nagsunod sa iyang mga pulong. Kung atong sundon o atong itikang buhaton ang iyang mga mensahe, igsuon ko sa Ginoo, ang pagkamilagroso sa Dios ato gayong masinatian. Awit makalangit diris ato ang programa nga gi-request diris atong panag-uban, lahutay gugmang maunongon. Okay, mura og na timing gyud nga naputol ang ako ang gitara, no? Ako ang suwayan og gamit ang akong electric, kung okay ra ba? Sa iyong mga kamot, ginabuhi tugyan ko, kayang hingpit kaayuhan, ikaw Ginoo, walay laing ngalan, na puno sa himaya o pagkabalaan. Akong sulayan na kay naputol ang string sa ako ang acoustic guitar. Pero kaning akong electric wa pag yun ma-set up kay lahi man gud siya og setting kaysa kana bitang acoustic. Murag bungol gud siya. Ako ra nga suwayan kay lahi man gyud siya ga kuan kanang sit up dapat. Okay. Kasakitan do na may utlana usayaw kaloya kay mayong mapa angay kalang mo lahutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kun mo ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabug-at mo tabangan ka, ayaw ragyod pagbiyakan niya. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan do na may utlana usayaw kaloya kay mayong mapa angay kalang
oras pa. Kay anda ang Diyos kun muli ka. Buhata ang tanang kabubot unya. Kay ang panalangin niya ihatang na. Dili ba may kinutupan man ang tanan. Kalisdanan kasakitan, duna may utlanan. Usayaw kaloya kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot dayga siya. Kung dili ka kapsan sa tanang buta, kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutuban man ang tanan. Kalisdanan kasakitan, duna may utlana. Usayaw kaloya kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Ako katahon gugmang maunungon. Gugmang maunungon. Diri lang sa ato ang panag-uban ang pulong mo kinabuhi ko. Murag yabag man mga igsuon. Murag dili na ko usa makanta gyud, dili kay mura, murag dili ang usa gyud kantahon.
timing nga gyud mga kigsunan ako ang acoustic naputol ang iyang first string. O niya ang ako ang electric wala na kaipon ni magamit mo na nga murag may pagkasintunaw tuno. Sintunaw na siya. Okay, atong nang hisgutan mga kaigsunan kini bitaw nga kalampusan. Matud pa ni Mercy Dita Losterio, Pastor, ang imong kanta makapamalandong jud ko kay gibati ko ni tanan. Ano? Salamat kaayo sa Ginoo. Nakumpos na ko ni sa taliwala sa mga pagsulay. Kana bitang dunay mga pagsulay kabalo mo unsa? Diha ko makakumpos ug kanang mga kumpos kasagaran nakapadasig nakapaligon sa akong pag-alagad sa Dios. Samaan nang dito sa cross, nakumpos na ko na siya. Taliwala nga nagkanser ko 2011 nagkanser ko naay gipadayag ang Dios nga mga mensahe og ako ning naumol sa usa ka awit mao nang dito sa cross lamang dili nako matukar karon tungod kay ang ako ang acoustic naputol ang iyang string unya ang electric guitar mura og sintunaw pod og tono. Og usas ako ang nakompos kanang naakos mga pagsulay kanang lahutay. Gihatagan ko sa Ginoo og kadasig og kalig-on sa pagpadayon taliwala sa mga pagsulay. Og sa matag hugna sa mga pagsulay human sa mga pagsulay naa ang tinuod nga saad sa Dios. Mabati nimo ang iyang presensya, mabati nimo ang iyang gugma. Sa ato nga pakiguban karon mga kaigsunan, ang ato rong hisgutan kining kalampusan. Maghisgot ta sa pulong kalampusan daghan kaayo nato nga mahinumduman siguro kay daghan kaayo nga mga nahitabo sa tong kinabuhi nga kaniadto atong gipangandoy og ato kayong napatunag na angkon og sa matag hugna sa mga gipangandoy nato diin atong nabatunan og atong naangkon gyud nagpakita na sa pulong nga nagmalampuson or kalampusan nga maoy na sinatian og imong yung naangkog na batunan sa imuhang kinabuhi. Ang pulong ato rong hisgutan mga kaigsuonan, mga pulong kini nga magpahinumdom sa matag usa. Mga mensahe nga diin ato ang mapamalandungan kung anong nagmalampuson ka sa imuhang mga tinguha, mga pangandoy. Ang pangandoy sa kinabuhi sa tao mga kaigsuonan, ang matag-usa sa atong kinabuhi doon na gyud nay mga pangandoy. Og ang taga pangandoy nagpakita na siya sa sakripisyo. Dili gyud mahitabo nga moabot ang imong gipangandoy kung dili ka mo sakripisyo. Kinahanglan mo sakripisyo gyud ka uban sa gitawag hingpit nga disiplina. Kinahanglan na ani mo ang disiplina og pagka mapailubon diha sa pagpadayon sa pagbuhat ug pagkabot sa imong mga tinguha, mga pangandoy sa imong kinabuhi. Ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan, mga pangandoy sa kinabuhi sa atong mga kabataan. Kinahanglan ang pangandoy sa kinabuhi sa atong mga kabataan kanunay sila nga naay kusog, naay kaisog og naay kadasig. Og ang makatabang sa ilahang mga pangandoy sa ilahang kinabuhi aron naa sila'y kaisog, naa sila'y kadasig og naa sila'y kusog kalig-on sa pagpadayon aron sa pagkabot sa ilang mga pangandoy. Ang makatabang nila mga kaigsuonan ang pulong sa Dios. Walay lain nga number 1 o walay laing gikinahanglan aron ang kalampusan nga gitinguha sa ato mga kabataan moabot sa ilang kinabuhi. Walay laing makatabang nila ang pulong sa Dios. Moingon ang uban, pastor, ang makatabang nila kwarta.
Sultihan ko kamo mga kaigsuonan, daghan kaayo mga taong kwartahan. Pero ang pulong kalampusan, dili nila makitaan. Siguro tungod sa kwarta nagmalampuson, nakahuman, na ni graduar, pero after sa graduation, ang tinguha o ang mga damgo nahanaw. Tungod kay ang usa ka tawo nga walay Ginoo, ang Biblia nagsulti, may salaag yun ang tao. Ang tao may salaag, wala say maayong maani o wala say maayong makuha. Kumbaga wala say mga maayong bunga. Resulta unta sa iya mga sakripisyo. Mo hinungdan sa ato karong panaguban, ang atong sintrohon diha sa paghisgot sa kalampusan, ang pulong sa Dios. Kaya ang pulong sa Dios maunay manalipod aron ang mga damgo sa ginikanan, damgo sa mga kabataan, maoy mahatagan og kalampusan. Maghisgot tag kalampusan mga kaigsuonan sa kinabuhi sa ato mga kabataan, naghisgot ni sa sakripisyo. Ilang sakripisyo, sakripisyos mga ginikanan, og sakripisyo sa mga magtutudlo, sa mga maestro o sa mga maestra. Daghan kayong gigamit ang Dios aron ang mga pangandoy tinguha sa ato mga kabataan matagaag kaugmaon, matagaan og kalampusan. Siguro nakasuway na mo og pangutana sa inyong mga anak, samtang nagdako sila, nga padayon silang moadtog eskwelahan, kung imo silang pangutanon unsa may gusto nimong eskwelahan, ug unsa may gusto nimong kurso, unsa may imong tinguha, unsa may imuhang kana bitang damgo sa imong kinabuhi, moingon gyud ang mga bata, ako gusto kog maestra. Moingon pod ang uban, pa ako gusto kog pulis. Moingon pod ang uban mga kaigsuonan, pa ako gusto kog bumbiro. Gusto ko og piloto. Gusto ko mahimo nga doktor, midwife, nurse. Ang uban mo ingon nga, pa gusto na kong mahimo kong engineer. Wow. Mga kaigsuonan, malipay ta nga makadungog sa ato mga kabataan. Pero talagsa kaayo nga mga bata nga moingon, pama, gusto ko nga mahimong pastor. Pama, gusto kong moalagan sa Dios. Anong wala man kayo yung mga bata nga magsulti o maghisgot niini? Tungod kay wala usab nila madunggi ang pagdasig. Wala sad nila madunggi gikan sa ilahang mga ginikanan nga gidasig sila. Nga pamastor na lang nak. Kung moingon putang pamastor na lang nak, murag pakapi na lang, murag og ubos kaayo ang kahimtang isip usa ka magwawali. Pero maudi ito'y pinaka-importante sa kinabuhi sa tao. Mga kaigsuonan, sultihan ko kamo, ang Biblia nagsulti nga dili tahikawan sa Dios sa atong gitinguha, sa atong mga pangandoy, sa atong pangayoon, kung ang atong kinabuhi nakaalain sa Dios. Ang pulong nakaalain nagpakita ni nga naatay nakatunan og doon natay na ikinabuhi. Doon natay nakatunan sa pulong sa Dios og ato ning gikinabuhi. Mga igsuon ko sa Ginoo, ang pagpaeskwela dili gyud na sayon. Daghan nga mga nasakripisyo nga mga butang. Daghan nga mga nasakripisyo nga pagbati. Dunay mga emosyon nga kanang makaingon ta nga naablihan tungod sa mga tinguha sa matag usa. Ang ginikanan masakripisyo, ang mga kabataan mo sakripisyo, hasta ang mga magtutudlo mo sakripisyo para pagkabuot aning pulong kalampusan.
Human sa kalampusan, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, kung imong tan-ahon, sa panahon nga ang usa ka tawo musud na sa pulong kalampusan, ang pulong kalampusan naghatag nag-ilhanan sa pagsulod sa bag-ong kahimtang sa kinabuhi. Hinumdumi niya, kung ang usa ka bata mo graduate man sa elementary, mo graduate man sa high school, mo graduate man sa college, sa matag graduate nila or sa matag graduation, sa matag ang-ang sa ilang pag-eskwela, maunay pagsugod sa bag-ong kahimtang sa ilang kinabuhi o pagsulod sa bag-ong tinguha tumong sa ilang pag-eskwela. Kay ang matag estudyante o ang matag ginikanan nga nagpatungha, nagpa-eskwela, doon na sila'y maayong damgo. Doon na mga pangandoy. Ang imo mga ginikanan nga nagpa-eskwela alang sa mga kabataan, paminaw mo niini. Labi na sa mga high school. Kay ang high school mga kaigsuonan walay sama ka kalingaw sa kinabuhi. Ang high school mga kaigsuonan, grabe ka kanabitang ka-enjoy. Grabe ka kaingontang pinakayunik, pinakalahi sa kahimtang sa pag-eskwela sa usa ka tawo o sa usa ka bata. Diha sa high school mga kaigsuonan, diha magsugod manggod ang pagbati kanang mga taas nga mga tinguha. Mag-ilog ang pagkabata o ang pagkahamtong. Mag-ilog sila ba? Na yung mga panahon nga dili kay sila maka control tungod kay muilog ang ilang pagkabata o musod ang ilahang kanabitang mag-ilog-ilog ang pagkabata o ang pagkahamtong kay naa sila sa taliwala. Una nga teenager. No, salamat ta sa atong Ginoo nga magtudlog, magpahinumdom sa ato karon nga panag-uban mahitungod niining pulong kalampusan. Daghang mga istorya mga kaigsuonan before moabot ang kalampusan sa ato mga kabataan. Daghang mga sugilanon. Dunay mga kabataan nga ang ilahang mga history sa ilahang pag-eskwela makahilak ka. Diin nagkaagi sila kalisod. Dunay mga kabataan nga kanunay magsigiglit. Kanunay sige pagyog kalit. Ang rason manguha ra deg bayabas. Pero kabalo ba mo kay pabayluan og papel. Murag wala na ka-iron no. Kinaraan mo siguro na. Dunay mga kabataan labi na sa mga lungsod sa syudad. Dunay mga bata nga magsigi sila kalit. Tungod kay duna pa sila i-deliver nga newspaper. Tungod kay mag-deliver pa sila mga pandesal. Dunay mga istorya sa kinabuhi sa mga estudyante nga niagi og grabeng kalisod. Luyo sa kalisod, grabe ang kalipay. Kung naa gani kalisod hinumdumi, naanay kinutuban. Kung naamay kinutuban ang kalisod, dili na magpasabot nga musod na pugkas laing kalisod. Human sa kalisod, musulod jud ka sa kaharuhay, sa kalipay, sa kadaugan. Mas maayo sa kinabuhi nga nakasinati kas kalisod. Una ang kalisod, isa ang karuhay. Kaysa mag-una ang kaharuhay, relax sa kinabuhi, pero paingon di ay sa kalisod.
Daghang mga estudyante o mga bata nga grabe ka relax. Murag sa uban pang mga pinulangan daw sa waay lang. Pero naa di ay mayroon gid ginabatyag. Murag wala ra pero doon na di ay gibati. Doon ay daghan nga mga bantayanan nganong mawagtang ang pulong kalampusan. Daghan nga mga ampinganan sa kinabuhi sa mga kabataan, sa mga ginikanan. Aron dili mawagtang ang pulong kalampusan, hinuon ila ning masinatian hangtod ang mga bunga niini. Ang makatabang aron makabantay ang atong mga kabataan, ang atong mga ginikanan, walay lain ang pulong sa Dios. Diha sa pulong sa Dios mga kaigsuonan, naakanunay ang kadaugan, ang kalampusan, ang kasiguruhan nga mohatod sa kinabuhi nga madagayaon. Na atong hinumduman mga kaigsuonan, ang pagtuon diha or pagpaeskwela sa atong mga kabataan, usani ka kinabuhi nga dili angay ibaliwala. Usani ka kinabuhi nga angay tutukan ilabinas atong mga ginikanan. Dili usab nato kalimtan na mga kaigsuonan kos Ginoo, ang unang maestro maestra ang mama ug papa. Walay laing unang maestro maestra, walay laing number 1 kung maghisgotag maestro maestra, ang mama ug papa. Ilabi na sa panahon nga walay klase. Labi na kung sama sa atong mga nasinatian sa miaging mga pandemic or sa mga panahon nga grabe na kaayo kainit ang mga kanang palibot, dunay mga panahon nga wala gyud klase, walay face to face nga klase mga kaigsunan, mao na nga naay mga module o daghan kaayong mga madunggan nimong mga reklamo, mga mulo sa mga ginikanan tungod kay lahi na sad ang mga lesson sa mga kabataan kaysa mga lesson o leksyon sa mga ginikanan kaniadto. Nganong magmulo kasagaran mga ginikanan kay kasagaran dili sila maka-antigong mo answer. Kay kita mismo nakasaksi nga kasagarang mo answer ang ginikanan. Mo nang naay mga istorya nga moingon taon ang usa ka inahan nga unsa may kurso sa imuhang anak Mari. Moingon pa ang usa, doktor ni Mari, ako ni paeskwelahon Mari. Nya unsa may imuhang gibuhat? Ako aning tarungog answer Mari kay para madoktor gyud ako ang kuan. Kining ako ang anak. Moingon pod ang usang kumari, bitaw Mari. Ako gyung gi tun-an pag-ayo, ako gyud ning gitarong pag answer kining exam sa akong anak kay magpulis mo ni akong anak. Pati mga ginikanan, imong makit-an ang makaingon ta nga ilang mga sakripisyo, ilang mga kahago. Pero kining tanan, bisag unsaon natog paningkamot, bisag unsaon natog tinguha, uban sa ato mga kabataan, kung wala ta magkinabuhi sa mensahe sa Dios, ang pulong kalampusan dili gyud makabunga. Dili gyud makakita kas bunga. Kay daghan kaayo nga mga nahitabo na sa kinabuhi sa mga estudyante nga nagmalampuson sila. Grabe ka enjoy
tungod kay ni graduate nag college, ni graduate nag high school, apan human sa ilahang kalipay, mipuli ang kagulanan. Tungod kay nipuli ang kalisod, nipuli ang kagulanan, nipuli ang mga problema. Tungod kay wala makakita sa bunga sa ilang kalampusan. Ngano man, daghan kayo mga hinungdan nga ikaw ug ako misaksi tungod kay daghan kayo mga kabataonon nga nakalampo sila sa ilang kurso pero naminyo rag sayo. Unya sa dihang naminyo og sayo, kani bitawng naminyo og sayo, kung maminyo og sayo kining bata, mura bitaw og kanang ma-discourage sa ilahang kana bitawng damgo sa kinabuhi. Mauna nga kung imong tan-ahon, mura og magpaturagas na lang. Unsay mo abot, mao na lay dawaton. Moingon pod ang uban, og dili dawaton, maunsa man nga naa naman. Now, dili na maoy ikalipay sa Dios. Tungod kay ang Dios nga maoy nag-atiman nato, Dios nga maoy nag-amuma nato mga kigsunan. Kung dunay maayong plano ang mga kabataan, kung dunay maayong plano ang mga ginikanan, mas dunay maayong plano ang Dios. Inumdumi niya, ikaw nga nagpa-eskwela or ikaw karon nga nag-eskwela, kung nag-eskwela ka nga way plano, unsa may rason nga nung nag-eskwela ka? Kung nagpa-eskwela ka nga way plano, unsa may rason nga nung nagpa-eskwela ka? Para ra gyud makakaton og basa o makakat og ihap ang imong anak. Nganong nag-eskwela ka o nganong nagpa-eskwela ka, tungod kay duna kay maayong plano. Kung naa kay maayong plano, hinumdumi, mas naay maayong plano ang Dios. Dunay mensahe ang Dios mga kaigsuonan nga gikinahanglan natong tutukan aron ang atong plano nga maayo makasinati o masinatian pagyud nato ang pagkamaayong plano or pinakamaayong plano sa Ginoo. Unsa may mga gikinahanglan mga kaigsuonan kos Ginoo nga tipigan nga mga pulong nga gikan sa balaang kasulatan aron ang atong mga sakripisyo maampingan o makabatog bunga mga kaigsuonan nga kanang makapa-smile nimo. Kana bitawng makalipay nimo. Malipay ang imong anak, malipay sad ka nga na imong mga ginikanan. Nindot kay sudungon mga kaigsuonan nga ang imong mga anak nga imong gipa-eskwela kaniadto, imong makit-an sila nga gaan kaayo silang mo pa-eskwela na sab sa imong mga apo. Kay kana bitawng kaharuhay, kana bitawng kagaan sa ilang pagpa-eskwela sa imo niyang mga apo, nagpakita na nga ang imong mga sakripisyo wala gayod kawanga sa Ginoo. Pero kon ang imong gipa-eskwela nga mga anak, sunod nga mga tuig, maglisod na gani na sila pagpa-eskwela sa ilang mga anak nga mahimong imong mga apo, mga kaigsuonan kos Ginoo. Usa ka na ka bati nga ilhanan nga ang imong mga sakripisyo na himong kawang. Gusto sa Dios nga ang imong mga sakripisyo imong makit-an ang bunga niini. Nga kana bitaw makakita kas imong mga apo, anak sa imong anak nga gaan kaayo ang ilang pagpa-eskwela. Wala na sila magkalisod sa ilang pagpa-eskwela sa ilang mga anak nga mahimo nimong mga apo. Usana ka kana bitawng usana ka ilhanan nga nagbabungahon kanunay ang imong mga sakripisyo. Apan unsa may mga gikinahanglan?
Kini ang mga pulo nga atong hisgutan. Diha sa panultihon mga kaigsuonan kos Ginoo. Panultihon. Ato ning akong gihangyo matag-usa sa pag-abli diha sa panultihon. Diha sa panultihon 8 di 17. Ingon siya dinhi, gihigugma ko ang nahigugma kanako. Ang nangita kanako makakaplag kanako. Makahatag akog mga bahandi, dungog, kauswagan og kalampusan. Usa kini kapulong mga kaigsuonan nga nagsaad, naghatod og saad sa matag usa. Og ang nagsaad nini mao ang kaalam. Og ang kaalam nga nagsaad niini kaalam nga langit nun. No atong hinumduman mga kaigsuonan, diha sa Biblia dunay duha ka klaseng kaalam. Dunay kaalam nga langit nun, dunay kaalam kalibutanon. Ang gasaad mga kaigsuonan nga ikaw ug ako makabatog bahandi, makabatog dungog, kanunay magmauswagon, kanunay magmalampuson, ang gasaad niini kining langit nung kaalam. Ug ang makahatag niini walay lain ang Dios. Ang Dios lamang ang makahatag sa langit nung kaalam. Ang langit nung kaalam mga kaigsuonan, duna say gitanyag, duna say gipakita nga mga pamaagi nga mo resulta sa iyang mga saad. Ingon siya dinhi, gihigugma ko ang nahigugma kanako. Kinahanglan ang atong mga kabataan walay laing higugmaon kundili ang langit nung kaalam. O walay lain nga makahatag niini ang Dios lamang. Ang mga pamaagi aron mabatunan, maangkon sa ato mga kabataan ang langit nung kaalam, mao ang paghatag og panahon sa pulong sa balaang kasulatan. Ang tanang tao nga nagpuyos kalibutan nagkinahanglan niining langit nung kaalam. Og dili nato ni makaplagan kung wala tay panahon sa balaang kasulatan. Bless kayo ang tao nga ang ilang mga kabataan gigiyahan o gitudluan sa pagkat-on sa balaang kasulatan. Kay nagkat-on sila sa langit nung kaalam. Og dinhi giklaro mga kaigsuonan nga kon ang usa ka tawo mangita sa gitawag langit nung kaalam, ang Biblia nagsulti, dili gayud siya mapakyas niini. Ikaw ug ako nga mangita sa langit nung kaalam, dili gayud pakyason sa Dios. Imo gayud nang makaplagan. Kay daay mga pamaagi ang Dios aron ka malig-on, aron ka madasig, dunay ipadala ang Dios aron lig-unon ka, aron disigon ka, aron makapadayon ka. Sa ingon, moabot kanimo ang bunga sa imong mga sakripisyo sa dihang gigamit nimo ang langit nung kaalam. Ingon siya dinhi mo, makahatag akog bahandi, makahatag akog dungog, makahatag akog kauswagan, og makahatag akog kalampusan. Mga kaigsuonan, atong hinumduman, ang matag-usa nato nang inahanglan ni ining langit nung kaalam. Ang langit nung kaalam mga kaigsuonan, labaw pa sa bulawan. Labaw pa sa mga bahandi. Kay kon naamang kay bulawan og naa kay bahandi, kung wala kay langit nung kaalam,
magkawagtang ramanggod ni. Kabantay mo daghang mga tao nga karon pobre, pero daghan kaayong mga pobre nga karon dato. Tinuod na, daghan kaayo nga kaniadto kwartahan, pero nahimong walay nahot. Pero daghan kayong walay nahot, nahimong naadunahan. Ngano man, wala ba mo kapangutana ni ini nga nung nahitabo ni sa kinabuhi sa tao? Kung ato ng uting kayon mga kaigsuonan, daghan kaayong mga tao nga nakabatog bahandi. Pero sakalit na wagtang lamang. Na ay mga mensahe ang Dios diha sa Biblia nga ang salapi nga nakuha mo sa sayon nga pamaagi, dali ra kayo ning mahanaw. Daw naa kini pako nga mulupad pahilayo lang kanimo. Pero ang bahandi nga nakuha mo sa hinay-hinay, nagpakita, nagsakripisyo. Dili gyud na mawagtang. Kay kana bitawng mga bahandi nga nakuha mo sinahinay, nagpakita na nga gigamit nimo ang langit nung kaalam. Walay lain nga makahatag natog bahandi. Hinumdum ni ha, walay lain nga makahatag natog bahandi. Walay lain nga makahatag natog dungog. Walay lain nga makahatag nato og kauswagan labaw sa tanan og kalampusan ang kaalam nga gikan sa Dios ngatong gilagaran. Og ang pamaagi mga kaigsuonan aron makabaton tag kaalam gikan sa Dios, ang Biblia nagsulti kining pagpangayo. Mao bitaw nang ang Dios nangutana kang Solomon, anak ni Haring David. Sa dihang nangutana ang Dios kang Solomon, unsa may imong pangayoon? Si Solomon wa say laing gipangayo kundili ang langit nung kaalam. Ug wala ihikaw sa Dios ang langit nung kaalam nga gipangayo ni Solomon. Gawas pa sa langit nung kaalam nga nabatunan ni Solomon. Nabatunan ni Solomon ang kadungganan. Og walay nakakumpara kang Solomon sa iyang pagkaadunahan o sa iyang pagkamaalamon. Sa kinabuhi ni Solomon ato makit-an ang pamaagi kung giunsa niya pagkabuot ang langit ng kaalam. Una, ang pulong pagpangayo. Apan kinsa man ang tao nga takos og angayan nga mangayo sa Dios, katong tao nga nakaalagad og Dios or nangalagad sa Dios. Ang taong nangalagad sa Dios nagkinabuhing balaan, nagkinabuhing matarong. Gihalad niya ang kinabuhi ngadto sa Dios. Kinabuhi nga balaan og putli sumala sa gisulat ni Apostol Pablo sa Roma kapitulo 12. Mao bitaw nang moingon ko bintaha kayo ang atong mga kabataan kung nagkinabuhi silang matarong. Ikumpara sa mga bata nga wala magkinabuhing matarong. O kinsa man ang responsibilidad aron ang atong mga kabataan mamatarong o ang atong kabataan mabalaan. Diba responsibilidad man nato mga ginikanan? Daghan kayo mga ginikanan nga nagtuo nga responsibilidad sa simbahan ang pagtudlo sa mga kabataan aron mahimo silang matarong sa katilingban. Kabalo ba mga kaigsuonan? Kabalo ba mo unsa? Ang gipakita sa Biblia kung kinsay dunay kaakuhan o kinsay dunay responsibilidad aron ang mga kabataan mahimong matarong og mahimong balaan diha sa katilingban at ubangan sa Dios og sa katawhan, kitang mga ginikanan. Dili nato kalimtan ang Dios kanunay nagpahinumdom nato. Ikaw nga ginikanan, ikaw nga amahan ug ikaw nga inahan, ayaw gayud kalimtini. Duna kay katungod og imo kining katungod og katungdanan nga tudluan nimo ang imong kabataan sa mga pulong nga gikan sa Dios nga atong gilagaran. Mao hinungdan miingon ang Dios sa Deuteronomio kapitulo 6
sugod og 5 size ang tutsunahan. Ayaw gayod kalimot, higugmaa gayod kini sa tibok nimong kasing-kasing. Itudlo kini sa imo mga kabataan. Samtang naamos inyong Pinoy-anan, samtang naamos inyong panaw, sa dayon ninyong katulog, o inigmata ninyo, itudlo kini mga pulunga sa inyo mga kabataan. Kay sa panahon nga itudlo nato ang Biblia sa ato mga kabataan, nagdawat sila sa kaalam nga langit nun. Lipay kay ko mga kaigsuonan sa panahon nga mag-live ko, kuyog ninyo. Human sa akong live, makit-an ako ang akong mga anak nga magbasag Biblia, kuyog sa ilang mama. Gilid sa akong asawa ang akong mga anak, pagbasag Biblia. Ug akong ipasalamatan ang Dios nga sa matag karon og unya nga dunay kana bitong closing na adayoy honor ang akong mga anak. Resulta na sa ilahang paghatag og panahon sa pulong sa Dios. Usa kana ka bunga sa ilahang paghatag og panahon sa pagtuon o pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Atong hinumduman ha, ang kaalam nga langit nun, ang ikahatag niini sa atong kinabuhi, bahandi. Dungog. Bahandi, dungog, kauswagan, o kalampusan. Kung maghisgot ta og kalampusan mga kaigsuonan kos Ginoo, usa kini kampulo nga naghatag og ilhanan sa klaro nga kaugmaon. Sa tin-aw nga kaugmaon. Kung ang kalampusan nakuha nimo diha sa pagkinabuhi sa langit ng kaalam. At ipasabot sa pagkinabuhi sa pulong sa Dios. Sa pagkinabuhi sa mga mensahe sa Dios. Kung ang imong kalampusan nabatunan nimo sa pagkinabuhi sa pulong sa Dios, igsuon kos Ginoo, makaani ka bunga niini. Ngano mo ingon ko nga ang imong kalampusan nakuha nimo sa langit ng kaalam, kay dili tanan nagmalampuson nakuha sa langit ng kaalam. Kay daghan nagmalampuson mga kaigsuonan sa mga dili maayong pamaagi. Kung atong hisgutan lang ang mga tao kanhi sa unang mga panahon na ay ni graduate kag elementary high school tungod kay naa sila'y kwarta. Matud pa sa akong kaila nga perting datua, ingon sa ako pastor, ni graduate kog high school, maglisod pa kog basag in English. Ingko nga man, sir, kay kung dili ko makapasar, dad-an akong electric fan ang akong maestra. Dad-an ako og mga, pero karon no, murag wala na, di na matuno no. Kay ang ato ang mga maestrog maestra na anapod sila'y kana bitawng gugma, na anapod sila'y kahadlok sa Dios. Lahi sa unang mga panahon kay ang ato ang mga maestrog maestra makapagusto pa sila. Ikumpara na karon, kabantay mo mga kaigsuonan ang atong mga maestrag maestro, dili na pareho sa una. Sa una makapagusto man sila. Pwede silang makakulipat, pwede silang makahapak sa eraser, pwede silang makahapak sa chalk, or pwede silang makahugaw gani ng imong kuko, piti dayon. Unya, kulang kayo og kanang nakatunan ang mga bata.
ikumpara karon mga kaigsunan ang kana bitawng kinder, grade 1, kabalo na kayo mo basa. Sa unang panahon, kanang grade 3, grade 4, magkanga-kanga pang mubasa. Balik pag-abakada, ngangingingongo, babibibubo, grade 4 na. Pero karon, kung imong lantawon mga kaigsunan, lahi kayo ang sitwasyon. O diha na to makitaan mga kaigsunan nga mauswagon gayod ang ibin ang ato ang mga kabataan, ibin ang atong mga eskwelahan. Nagpauswagon. Ang kalampusan mga kaigsuonan nga makuha diha sa langitong kaalam, duna gyud kay dako kayong kaugmaon. Ang imong anak duna nay dakong kaugmaon. Hinumdumi niya, kung ang imong mga anak naay kahadlok sa Dios, naay gugma sa Dios, naay panahon sa Dios, nagkinabuhi sa tingog sa Dios, igsuon ko sa Ginoo, ang imong anak dako kaayo nagkaugmaon. Dako kaayo na og kaugmaon ang imong anak nga magmauswagon. Mauhinungdan kitang mga ginikanan, dili nato tugutan nga mahimong watay panahon sa atong mga kabataan. Kay dili responsibilidad nato kana bitawng pagpakaon lamang, pagpa-eskwela lamang. Kabalo ba mo mga kigsunan, ang number 1 nga responsibilidad natong mga ginikanan, ang pagtudlo nila, ang paggiya nila, ang pag-agak nila. Kita mo'y number 1 nga maistra sa atong mga kabataan. Tudluan nato sila sa maayong batasan, tudluan nato sila sa maayong pinulungan, tudluan nato sila sa mga maayong binuhatan. Ug sa atong pagtudlo niini, atong ipakita sa atong mga binuhatan, sa atong mga sinultihan, sa atong mga kinaiya. Kay kung unsay ilang nadunggan, kung unsay ilang nakitaan, natong mga ginikanan, maunay ilang makatunan. Mahinungdan, sa ato ang pagtudlo sa ato mga kabataan aron magmauswagon sila, kitang mga ginikanan mao'y unang mag-amping. Ampingan nato ato ang sinultihan. Sa panahon nga dunay mga misunderstanding nga mahitabo. Kung maghisgot ganitag mga misunderstanding na adanay mga emosyon, na aday ng kaguol, kasuko, kalagot. Sa panahon nga mubati nagkaana, pangayua kanang naa kay kontrol sa imong mga pulong or pinulungan. Nga dili ka maka sultig dili maayo, ilabi na sa imuhang pamilya. Labi na sa imong asawa o kaha sa imong bana. Bless kaayo ang mga anak nga makadungog, makakita sila sa ilahang mga ginikanan nga naakanunay ang gugma. Naakanunay ang tinuod nga gugma nga nagpakita nga dunay tinuod nga kaalam gikan sa Dios. Kanus aba makita sa mga anak nga dunay gugma ang ilang pamilya sa panahon nga dunay mga pagsulay, kana bitawng mga misunderstanding sa pagpuyo, kana bitawng wala kaayo maapsi, wala kaayo masabti. Di ba daghan kaayong mga panghitabo diha sa tagsa-tagsa ka Pinoy-anan o diha sa inyong Pinoy-anan o sa atong Pinoy-anan, kana bitawng
Dili kayo maapsan sa bana, dili kayo maapsan sa asawa. Unya, mura na bitaw og kanang wala na'y gugma, wala na'y kahadlok, wala na'y respeto sa usa. Makasingka dayon, makasinggit dayon, mag-away dayon. Unya, kung imong tanawon, pwede ba yun ng kontrolon? Pwede kay na siyang kontrolon. Nyato hinumduman kining pulong away, nagpakita na sa pulong kinaiya sa yawa. Kay kung imo pa lang baliktaron bitaw ng away, kung imo na siyang baliktaron pagsulat, dili tuwaron, baliktaron ba? Away. Unahon nimo tong Y, A, W og E, yawa. Mao bitaw na nga kung naay away nga mahitabo sa pagpuyo or magtiayon, mugawas dahi ng kinaiya sa yawa. O niya, manggawas dahi ng mga pulong sa yawa. Naadayon ang pagpanginsulto, naadayon ang pagpamalikas. Ang pagpanginsulto o pagpamalikas, mga pulong nga dili makaayo, hinumdumi ni, ginahinay ni mog sira ang pultahan sa panlangin sa Ginoo. Muhari dayon ang kasamok, muhari dayon ang kaguol, dayong ang kasakit. Buta nga pwede nimong likayan. Pwede na tong kanabitang dagon. Walay magtiayon nga dili maglales. Yes, tinuod na. Pero kinahanglan kaantigutang mo manage. Kaantigutang mo dala. Kinahanglan ang amahan, ang bana, mas kaantigong mo dumala or mo dala kaysa asawa. Kay ang Biblia mga kaigsoon nagsulti gyud nga ang asawa kinahanglan gyud nga sabton sa bana. Kamong mga bana, ingon ang Biblia, sabtag yun ang kahuyangon sa inyong asawa. Pero kamong mga asawa, wala magpasabot nga di lang pud mo mag-amping. Kinahanglan kontrolon ninyo ang inyong mga pulong o ang inyong mga batasan o kinaiya. Kay hinumdumi ni ha, hinumduman nato ni, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Unsa gani nakita sa atong mga kabataan, maog yun ay ilang makatunan. Mahimong useless. Kana bitaw mo ingon tang useless, walay bili. Mahimong basura kung kita'y magtudlo nila. Sayang kaayo ang mga panahon nga mumaymay ta nga wala nila makitis atoa. Mao hinungdan kung magtudlo ta nila, dapat kitang mga ginikanan ang number 1 nga nakakaton. Hinumdumi, kung unsay ilang nakitaan, maunay ilang makatunan. Kung ikaw kinikanan, gusto ka nga magmalampuson ang imong mga kabataan, panguluhi sila, pangunahi sila kaysa imong pagbuhat niini, nakatabang ka sa ilang pagkamalampuson. Nakatabang ka sa ilang pagkamauswagon. Unya, nindot kaayo, tan-awon og sudungon nga ang imong mga anak nagmalampuson kaysa panahon nga ikaw tabanganan, dili ka gyud nila kalimtan. Di ka nila kalimtan, oy. Di ka kalimtan. Nganuman, naaman sila'y kakayahan nga ilakang tabangan. Naaman sila'y kakayanan, nga naman naanaman sila sa panalangin, nagmauswago naman sila, naanaman sila'y mga bahandi, naanaman sila'y dungog, naanaman sila'y kanang giingon sa Biblia, nagmauswago naman sila. Kanunay man silang nagmalampuson mga kaigsuonan kus Ginoo. Dugang mga bersikulo nga gikinahanglan natong i-apply sa Panultihon Kapitulo 16, versikulo 9 nag-ingon.
Ingon din sa versikulo 9, ikaw ang maglaraw apan ang Ginoo maoy mugiya kanimo sa imong pagbuhat niini. Ikaw ang maglaraw, ikaw ang magplano, ikaw mugama og mga damgo sa imong kinabuhi para sa imong mga anak. Pero hinumdumi, walay lain nga imong gikinahanglan, ang giya sa Dios. Aron imong makuha ang giya sa Dios, walay lain imong buhaton ang pagpamalandong sa pulong sa Dios. Ang pagpamati sa mensahe sa Dios. Ug unsa may imong buhaton aron mabati nimo ang mensahe sa Dios, atos tarian, atos inuman, dili ka kakuha dito sa mensahe sa Dios. Ang imong makuha dito mga mensahe sa kalibutan, mga bugal-bugal, mga yaga-yaga, tuana dito nimo madunggan. Ug hinumdumi, kung maunay imong madunggan karon, maunay imong isulti ugma. Ug unsa gani imong isulti, maunay makatunan sa imong mga anak. Aron makuha nimo ang giya sa Dios, aron maoy ilang makatunan sa imong mga kabataan, hatagig panahon ang Dios. Hatagig panahon ang Dios sa imong kinabuhi. Muadto gyud kag simbahan. Kay dito sa simbahan ingon si David, adto ang Dios mutudlo kanimo. Mao bitaw nang si David mga kaigsuonan, kanunay siyang nagtinguha og mga simbahan. Pero sa atong panahon karon sa katapusang mga adlaw, dili sad nato kana bitang dili sabta magkumpiyansa. Kay kung imong lantawon ang pamaagi bitaw ni Satanas aron siya makapanglimbong, kay ang misyon manggod ni Satanas dili sad nato na ipadaplin. Ang misyon ni Satanas pagguba, pagpatay, pagpangawat ug paglaglag. Sa Juan kapitulo 10 bersikulo 10. Ang pamaagi ni Satanas aron makawata niya ang tao, aron malimbungan niya ang tao. Ang pamaagi ni Satanas aron malaglag niya ang tao. Kabalo mo unsa? Ang gamito ni Satanas pulong pud sa Ginoo. Pulong sa Ginoo. Dili magpaila si Satanas nga Satanas. Si Satanas ang iyang hinigiban, ang iyang gamiton aron malimbungan niya ang tao, pulong rapod sa Ginoo. Nganong moingon kong pulong sa Ginoo? Samtang na malandong ko ani, gidala ko sa Ginoo sa panahon nga si Jesus gitintal ni Satanas. Unsa may gigamit ni Satanas aron moabot ang tentasyon ni Jesus? Kabalo ba ka? Ang gigamit ni Satanas ang pulong sa Dios. Mao bitaw nang magbantay ta. Kung sa pagsulod na tog simbahan, mga pulong ba sa Dios ang atong nakatunan? O haom ba sa mga pamaagi sa Dios nga nagbilin og sulat sa balaang kasulatan? Kay daghan kaayo mga simbahan nga wala magtudlo sa mensahe sa Dios. Nagsulti sa pulong pero dili pamaagi og mensahe sa Dios ang gisgutan. Mubasag Biblia pero wala i-discuss. Mubasag Biblia pero dili ang pamaagi sa Dios ang gipasabot. Kung dili gani pamaagi sa Dios ang masabtan nato nga mga ginikanan, dili sad pamaagi sa Dios ang atong ma-apply og maoy atong matudlos atong kabataan. Ang mahitabo, matingala lang ka nga ang imong nga kabataan, ni graduate man ta to, pero murag wa man lagi batasan. Ni graduate na lang. Wa gyapoy batasan. Ngano man? Kabalo mo unsa ang hinungdan tungod rapod sa ginikanan. Tong hinumduman na unsa gani ang bunga, unsa gani ang bunga maunay punuan. Makit-an nimo ang kinaiya sa punuan pinaagi sa kahimtang sa bunga.
Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, kinahanglan magpagiya ta sa Dios. Kinahanglan atong makuha ang giya sa Dios. Walay lain nga pamaagi. Musimba ta, dapat makakaton ta. Doon natay nakatunan. Munang ang Dios naghatag og adlaw gyud para makasimba ta niya. Ang adlawng Domingo. Pero ang pangutana, sa imong kinabuhi karon nga dunay Ginoo, pila ra ka higayon nga miadto kag simbahan? Kung pila ra ka higayon nga miadto kag simbahan, una-una unsa kaha kadaghan ang imong nakatunan sa mga pulong sa Dios nga naa sa balaang kasulatan. Kung moingon ta nga naay mga tao nga nagsigig simba, dili pamanggani inana kadaghan ang ilang mga nakatunan, or dili pamanggani inana kadaghan ang ilang mahinumduman, unsa pa kaha gyud tong mga taong wa gyud makasimba. Mao na nga kung imong lantawon, bless kayo ang tao nga mihatag og panahon nga masimba niya ang Ginoo. Muna ako mga pagdasig, pangita gyud mog simbahan nga diin makakaton mo sa mensahe sa Dios nga atong gialagaran. Kay dinhi giklaro mga kaigsuonan nga ikaw ug ako gitagaan ta og kahigayonan nga maghimog mga plano, pero hinumdumi ang tinuod nga giya mga pulog mga mensahe sa Ginoo. Usa sa angay natong i-maintain sa atong kinabuhi aron kanunay naa ang kaugmaon na ang mga bahandi, dungog, kauswagan, kalampusan kanang gugma nato sa Dios. Dili nato wadon kining gugma nato sa Dios. Kay kung naa gani tay gugma sa Dios, naa gyud tay pagtahod sa Dios. Kung naa gani tay pagtahod sa Dios, kanunay natong gitagaan og panahon ang Dios. Ako mga pagdasig, pila na lang kaadlaw, Domingo na, pangita gyud mog simbahan. Aron makadungog mo sa mga pulong nga gikan sa balaang kasulatan og matudluan mo kung unsaon paggamit ang mensahe og pagtulunan nga gikan sa Dios nga Amahan. Aron naatay ikatudlo ug naatay ikagiya sa ato mga kabatan-unan. Ilabi na sa ato mga kabataan nga may graduate na sa ilang pagtungha. Labi na sa mga kabataan nga may graduate na college, may graduate na og high school. Dili na tutugutan mga kaigsuonan nga nag-graduate sila nga ang mahitabo mas haruhay patong wala maka-eskwela kaysa naka-eskwela nga walay giya. Kana bitong daghan magong nag-eskwela mga kaigsuonan or kahuman o kurso nga mas lisod pa sa mga taong wa gani ka-eskwela. Kabantay mo nga daghan kaayong mga kabataan nga nakahuman, ang uban diha nagdubli-dubli pag mga kurso na nakahuman og engineer, unya at the same time nakahuman pod og laing kurso, duha na ka kurso ang ilang nahuman, pero ang kahimtang lisod kaysa taong wa gyud ka gani kahuman. Doon ako'y istorya nga tinuod ni nahitabo. Nahimo nako ning amigo o gani diha nako gipa UGT ang akong igsuon niining akong amigo. Kining akong amigo nga akong nakaila, wala ni siya kahumag elementary. Grade 4 ra siya kutob. Ingon pag siya wala gani siya kahuman gyud sa tuig sa dihang nag-eskwela sa grade 4 tungod sa kalisod. Ang iyang gibuhat, wala siya mo biya
sa minsay sa Dios. Itagaan niya ang minsay, ang gitagaan niya ang panahon ang minsay sa Dios. Sugod siya sa kanang pinakagamay. Nagkat-on siya og pagpamulkit. Nadugay, nagkat-on siya og pagpanaod og preno, pag-ayo og brake sa mga motor, brake sa mga sakyanan. Niabot ang panahon nga nahimo siyang assistance mekaniko. O niya, kantigo na siyang moayog karburador, kantigo na siyang mo overhaul og mga karburador, hangtod kantigo na siyang mo overhaul og makina. Sa dalang istorya, gauban ang Dios niya. Wala man tuod siya kahuman og elementary. Pero gipialan siya duha ka talyer diha sa Cebu City. Og usa sa mga maintenance sa mga dagkong company diha sa Cebu City. Imagine ha, na gani kay pwesto og doon na kay talyer, doon na kay shop sa usa ka inilang syudad. Makaingon ta nga, ilado na gyud ka. Nagmalampuson, nagmauswago na gyud ka. Nyamingon siya, abi nimo, dong, kay gadong roman siya nako. Abi nimo dong. Kining ako ang sitwasyon, wala ni magpaluya sa mga nagtungha. Kay ang tinuod, ang naggiyan nako ani ang Dios. Ang nagtudlo nako ani ang Dios. Kining tanan gikan sa Dios. Og nasayod ko kining tanan para rapod sa Dios. Mga pulo nga akong nadunggan, nakakuha kog maayong pagtulunan. Mao bitaw na nga sa mga nagtungha, damor mong nagtungha, dapat damor mong nagpakabana sa mensahe sa Dios. Kay kung naamoy mensahe sa Dios, sultihan ko kamo, sa inyong pagtrabaho, kanunay naay pabor gikan sa Ginoo. Ayaw gyud ibulag ninyo ang mensahe sa Dios. Kung nagmalampuson mo, hinumdumi ni, nagpakita na sa inyong pagsugod sa pagsulod sa bag-ong kahimtang sa kinabuhi. But ipasabot na mo sa laing hugna sa kahimtang sa pagpuyo sa kalibutan. Kung naa kay mga challenge nga imong giatubang sa unang kahimtang nga imong nalabangan, hinumdumi, mas naa na po'y bugat nga mga challenge sa imong bag-ong kahimtang human kami graduate. Kay kana bitong pag-graduate sa ato mga kabataan, dili na sa ingon nga nakalabang tas gastuhanan. Damor nato silang kuyugan ug damor nato silang tutukan. Kay naa silas dapit nga nagkinahanglan sila sa kanunay nimong tabang. Walay laing ikatabang nato mga ginikanan sa ato mga kabataan nga migraduate ang paghatag og panahon nato sa Dios. Kanunay nato silang iampo sa Dios, labi na sa ilang pagpanarbaho. Pangutana, ikaw ba nga ginikanan, do na ba kay pag-ampo sa Dios para sa imong mga anak nga nanarbaho, or kanunay ra ka nga naghuna-huna karong bulana sweldo na ron nila? Ha? Tawagan dayon, day, dong, wala na may bugas. Nawag dayon, labi na sa mga kaigsuonan nga nas abroad. Matod pas usan akong kaila, pastor, iampo mi diri sa gawa sa nason, kay naluya ko sa akong pamilya. Makahinomdom raman ni silag na isweldo. Kana bitawng murag mo ismail silag na anay sweldo. Kabalo ba mo unsa ang sakripisyo sa pagpanarbaho
mga kaigsuonan ko sa Ginoo, ang pinakahapin ana prayer. Muna ako mga pagdasig sa mga ginikanan. Ayawad ang mga pag-ampo. Kuyugan ko kamo sa pag-ampo sa Dios. Gidasig ko kamo nga magkahiusa ta sa pag-ampo sa Dios alang sa atong mga kabataan nga may graduate. Nga dili siya malingla ni malimbungan aron ang ilahang mga sakripisyo diin mitikang sila sa kalampusan. Ang bunga ni ini dili gay makawang. Dili kay humanog eskwela na narbaho o niya ang bunga sa pagpanarbaho na kawang kay gibisyo. Giinom, gipangbabae. Kanang babae, gasto kay na. Pakanon pa nimo, ikaw pa'y gastos pliti. Doon na pa'y mga dapit nga, wala kay kalibutan. Pero kanang tanan, malikayanas imo mga kabataan. Kung ikaw ug ang imong mga kabataan, doon ay pagtahod sa Dios. Nagtipig kanunay sa mga saad o pamaagi sa Dios. Una ako ang mga pag-ampo o ako mga hangyo sa mga ginikanan nga nakapahumanag mga kabataan. Ayaw mo pag-enjoy nga nakahuman ang inyong mga anak. Pag-enjoy hinuon mo, paglipay hinuon mo nga naamoy Ginoo. Ayaw mo pag kanabitang, ayaw mo pag isngisi sa pagpaso sa inyohang mga anak. Nga moingon mo, nakalingkawas na gyud ko, pastor. Ayaw mo pag pailad nga sa pagtuo nakalingkawas mo. Kay ang tinuod nga nakalingkawas katong tao dunay Ginoo. Ako mga pagdasig, kung naamang kay mga anak na nag-eskwela, kung naamang kay mga anak na nakahuman, nga ugma o sa milabay nga mga adlaw, ugma o sa umalabot nga mga adlaw, mupaso man sila, kay nakakita ka nga nakahuman sila eskwela, hinumdumin kini, nanginahanglan sila sa imong mga pag-ampo. Nanginahanglan sila sa atong mga pag-ampo. Kay ang giingon sa balang kasulatan, wala tay mahimo kung wala ang Dios. Mga kaigsuonan, dili na tutugutan nga ang atong mga sakripisyo sa pagpa-eskwela o paggasto nila mahimo ra ning kawang og daw malimtan daw sama ra nis aso. Gusto sa Ginoo nga makakita ka sa bunga sa imong mga sakripisyo. Aron makakita ka sa bunga sa imong mga sakripisyo, ayaw wad-a kanunay ang pagkamainampuon. Busa gidasig ko ikaw sa pagsimpa. Gidasig ko ikaw sa pag-adtog mga tigumanan diin magsulti og madunggan nimo ang pulong sa Ginoo. Diin dasigon ka og tudluan ka unsaon maalagaran nimo ang Ginoo. Hinumdumi ang tinuod nga kalampusan kanang mabati nimo nga sa Dios ka sa kanunay giubanan. Ayaw tuguti nga igo lang kas pagdawat nga moingon ka nga saon taman na naman na dili na maoy makapalipay nimo. Ang tinuod nga pakapalipay nimo kanang duna kay Ginoo. Ang tinuod nga pakalipay nimo kanang naalagaran nimo ang Dios. Kay kung naalagaran nato ang Dios, ang tanan natong mga kabataan sa Dios kanunay na silang giatiman. Mga kaigsuonan, akong mga pagdasig, samtang buhi pa ka ning kalibutan. Dawata kini nganong nabuhi ka kay dunay misyon nga gipil ang Dios nimo. Ang misyon sa Dios nga gipiyal gisalig sa Dios sa imong kinabuhi, ingon kang ginikanan, tutuki, dumalaha,
giyahi, panguluhi ang imong mga anak aron makaalagan sila sa Dios, nga diin sila sa Dios usab mo atubang. Ako nagtuo nga sa atong panag-uban gihikap ka sa Dios. Ako nagtuo nga sa atong panag-uban sa atong programa nga pulong mo kinabuhi ko. Doon na kay mga pulong nga nakatunan. Ayaw na usiki. Tipigi ni. Sa panahon nga ikaw manarbaho. Sa panahon nga ikaw muadtos imuhang mga hayupan o kaha sa imong mga uma. Magdaro, maguna ba ka, manglaba ba ka, o sa may imong mga trabaho. Ang mga pulong sa Dios kay imong nadunggan sa atong panag-uban, tipigi ni og i-apply ni. Sultihan ti ka. Makakita ka sa resulta ni ana. Og makaingon kang, thank you Lord. Thank you Jesus. Nga imo kong giatiman. Dili ka makareklamo. Dili ka makabagulbol. Nganuman, punon ka sa panalangin sa Dios. Ihatag sa Dios kanang mga bahandi. Ihatag sa Dios ug ipiyal sa Dios kanimo kanang kadungog, kalipay. Pauswagon ka sa Dios. Tagaan ka sa Ginoo kalampusan. Mao bitaw nang niingon gyud, lahi gyud kaayo ang tao nga naa sa Ginoo. Kay matud pa sa tanan ninyong pagabuhaton, kanunay mong magmalampuson. Kay naay Dios naguban. Naay Dios nga nagbantay. Bless kayo ka mga kaigsunan, og bless kayo ta nga sa kinabuhi nato nining kalibutan na walay laing nahatagan niini, walay laing naalagaran niini, kundi ang Dios nga mo'y naghatag og nagpiyal niini. Mga igsuon, tong oras sa atong panaguban, alas 9:54 nas kagabion. Gusto nimong ma-enjoy ang kinabuhi? Gusto ba ka nga mapuslan nimo ang imong kinabuhi? Gusto ba ka nga mapuslanon ang imong kinabuhi? Alagari ang Dios. Higugma ang Dios. Hatagig panahon ang Dios. Ang adlaw nga para sa Dios, ihatag kay kana iya na sa Dios. Ayaw kalimti ang Dios sa adlaw Domingo. Ayaw kalimti ang Dios sa adlaw para simbahon nimo siya, para daygon nato siya. Mga kaigsuonan, ako nagampo ninyo. Ako nagampo para ninyo. Nga sa inyong pagkaginikanan, sa inyong pagkaanak, walay laing mapataas o walay laing maalagaran, kundi ang Dios mo'y tagyas na. Gikan ni March Inston, muuli na jud ko pastor para mag-guide nako akong mga anak. Ang Dios magauban, magagiya kanimo. Sister, ang Dios magapanalangin. Sister Gina, tinuod gyud na pastor, kay nasinatian gyud namo sa among mga anak. Salamat gyud sa Ginoo, kay naggiyahan ko sa Ginoo. Akong gibuhat, sige nako sila dalhon og simbahan. Wow. Dili maayo mga kaigsuonan nga ang mga anak mo unay modala sa ilang ginikanan ngadto simbahan. Kay dili na mao ang kahimtang dapat nga mahitabo. Dapat ang ginikanan maoy modala ngadtos mga kabataan aron magkahiusa sila sa pagsimba sa Dios nga diin adto usab di ay kita mo atubang. Si Raquel Bordin pwede ra ingani nga wali musimba pastor, i-replay namo og Domingo. Karong Domingo na ako'y live sa among service. Gawas lamang kung na ay mga burnout pre atong last Sunday 6 to 6 ang burnout. Di gyud pwede kong maka live. To, sa imong pangutana nga pwede ra ing ani nga wali musimba pastor, i-replay lang namo og Domingo. Importante
nahimaya ang Ginoo. Pwede ragyod kayo. O niya, asa man di ay mo dapit, Raquel Bordin, asan di ay mo dapit. Kung maglisod yun mong antong simbahan, pwede ragyod ko ninyong tawagan. Pwede ragyod mong mo message na ako. I-message lang ko sa akong FB account, Gideon Candelario, o text sa akong number 0932-638-4134. Kaya ang akong kinabuhi halad sa Dios alang sa inyong kinabuhi. Kaya wala lang ko'y laing gitinguha nga samtang napakos kalibutan magamit ang akong kinabuhi sa mga plano sa Ginoo nga mo'y tagiyan ni ining tanan. Praise the Lord, hallelujah. Nindot kaayo ang iyang mga pulong nga imong ginawali, pastor. Salamat sa Ginoo. Kana bitang kitang mga ginikanan makakita ta sa atong mga anak ganahan ay ang ilang ginabuhi, mao nay tinuod nga kalampusan, mao nay tinuod nga panalangin. Pero kung moingon tang ni graduate taud-taud tag garlan, ihaw-ihaw tag unsa may atong maihaw, mag-enjoy kay naantay ni graduate takapahuman, no. Ang tinuod nga nakatabang ka sa imong mga anak, kanang gidala nimo ang imong mga anak sa Dios. Kanang gigiyahan o gipanguluhan nato sila sa pag-alagan sa Dios. Wala may laing rason nganong nabuhi ta. Walay laing rason nganong natao ta, nganong naeksista sa kalibutan. Ang rason, alagaran nato ang Dios. Simbahon nato ang Dios. Si Edwin Espina, amin pastor, maayong gabi uban sa imong pamilya. Si Naditi Manlonas, praise the Lord, hallelujah. Kanindot kaayo ang ihang mga pulong nga imong giwali, pastor. Gikan ni Mairlin Amilik Masugod. Salamat sa pulong sa Dios, pastor. Listening while nagplansa. Wow, no? Salamat kaayo sa inyong panahon. O ako nagtuo nga inyong nang-share sa inyong FB account o sa inyong mga higala, mga amiga. Alang sa mga abroad, ako mga pagdasig ninyo, tagaig yun ninyong time ang inyong pamilya. Kung ikaw inahan, kung ikaw amahan, tagaig time ang inyong mga anak. Kung ikaw asawa, tagaig oras ang imong bana. Kung ikaw nga bana, tagaig oras ang imong asawa. Gamita ka ng oras nga mag-inampuay mong duha. Gamita ang kanang orasa nga magdaig mo sa Dios. Ayaw hisguti ang mga problema. Ayaw hisguti ang mga panginahanglanon. Anang orasa ha, hisguti ang pagkamaayo sa Dios. Hisguti ang pagkamilagroso sa Ginoo. Makakita mo sa bunga ni ini, muuswagin mo. Akong anak Pastor Ulis kaayo nagasimba bisag dili na niya mikauban nga iyang ginikanan kay naamig trabaho ug bulag na pud mi nga parents niya. Wow, no, atong pakpakan ang Dios pagkanindota. Kasilaw Jorin Bayhunan, maayong gabi Pastor Gideon. Salamat sa Ginoo sa iyang mga mensahe. Si Arlene Soentras Saris, maayong gabi Pastor, pwede diha ko magsimba pinaagi sa live. Bisan asa pwede ta makasimba. Bisan asa pwede ta makasimba. Importante ang mga pulong sa Ginoo atong nadunggan ug atong ma-apply. Mars Inton, Pastor, patabang ko ampo. Kung umabot, karong umalabot 11, walay kakulian, makauli nako. Ug patabang pod ko paampo, Pastor, sa kaayuhan sa lawas ni Noel Kailain Gibati. Wow, no? Salamat kayo nga magmalampuson ka sa imong pag-uli. Nya, welcome back Philippines, no? Salamat kayo sa Ginoo. So ato ta sa pag-ampo mga kigsunan, ato pasalamatan ang Dios sa iyang pagkamaayo. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom, salamat o Dios sa kusog, salamat o Dios sa kalampusan, sa kadaugan nga among naangkon, sa mga mensahe nga among nasabtan o among nabati. Salamat o Dios nga imuha kaming gipahinumduman kung unsaon na mo pagamit ang tanan nga ni kanamo aron mahimo kaming panalangin ilabi na sa mga kabataan, kabatan-onan.
I-bless Ginoo ang mga kabataan nga makaalagad sila kanimo sa ilang pagkabatanon. Walay lain nilang masunod kundili ang imong pamaagi. Walay lain nilang maikinabuhi kundili ang imong mga mensahe. Kung sila itugyan kanimo, maingon man sa mga ginikanan, ako silang isalig itugyan nga na kanimo. Guniti kanunay ako mga kaigsuonan. Ngay sa ilang pagdumala sa ilang Pinoyanan, ila kining dumalahon sa imong mga pulong nga imong gibilin sa balang kasulatan. Diin muhari og kalinaw kalipay og ang pakigdait kanunay patigbabaw sa among pagpamahulay uban ni kami, sa among pagpangatulog proteksyon ni kami. Among isalig itugyan na kanimong tanan. Dungog mga pagdaig alang lamang kanimo man. In Jesus name. Amen. Amen. Kini nyo igsuhon, Pastor Gideon, maingon na usab sa atong nga programa. Ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Bye-bye and God bless. Good night. Mga pagdaig